Magandang adlaw yung tanan. Kamusta mo diha? And today is another video. Og karon nga video guys is di ta maglaro-laro sa kalibunan, maglingkod ra ta daari og magistorya ra ta og mga fun facts about me. Kay siguro agaban na ni gasubaybay man jud mo sang vlog last year pa, so pila na ka tuig aw. 1 year pa man kapin. So agaban nga nakasubaybay sang mga vlogs, siguro nakaila naman na, pero naapa jud mo wa naibaw-an about na. Og today's video mong pahibawon sa mga fun facts nga wa pa na ma-share ninyo sukad, ang i-share ninyo today para mas makaila pa mo na ho. Bahala na mo judge na na, basta gusto rin nang i-share ninyo. Kay gusto pa rin natanawon ng video ha, sa umaabot nga panahon og mo pila nakatuig mo labay mga ingana. So para ma-remind ko nga ingana di ko sa una kay basi nagbabot og panahon natin Alzheimer's disease, di na ta makahinumdum sa mga nahitabo sa una. So at least this video ug haning alilion ma-remind ko sa ang pagka ako. So let's start with number 1. Number 1 is introvert ko. Siguro kamo di mo motuo kay og magkita ta na sang vlog sa baan man ko kaadyo. Ako sa baan radyo ko guys. Og ingani ra gid ko og ang mga tawo sang palibot is close na he. Mao bitan ang uban og imbitahon bitaw ko nila nga pa-vlogon ko nila ingana matinga sila na kahilumon ko. Kahilumon jud ko guys. Di jud ko ingog ar kasaban. Introvert jud ko. I'm happy ug anira ko sa kwarto. Maganahon na ra ko sa next na nga buhaton, magplano-plano kaysa sa maadto ko sa mga public ingana or di ko hilig og tapok-tapok. Kay may mga tapok-tapok nga na mga lain taw mas stress ko. Murag maluja ko, murag makuhaan ang energy basta daghang taos palibot. Unsa, ma-charge ang energy og ako rang isa. Ang tinuod na, anak ko makababitan na makahimo kog mga spoken poetry, makahimo kog mga, makakompose ko og mga rhyme nga mga words. Kay introvert ko nga pagkatao. Anja, di po ko ganahan og mga small talk, kanang magchat-chat, rabita nga wahinungdan, di po ko ganahan og nga na, aga ko, kuan ko ba, og nakay tojo na straightforward, inga na, gusto ko, og diretsahay ta, di ko gusto og kanang ipasikot-sikot pa, kay para na masayang ang oras ja, basta ma-waste og energy og time para na. Kay, unta, makasabot mo nga, siguro no need to explain man, pero arang i-share ninyo nga inga naghang personality para makasabot mo, kay basin og mag-meet in person, matinga ka, maghilang ra ko skilid, kay maod sa naihang personality. Di man sa ingon nga, dautan kong tao inga na ra jaghang personality. Pero once nga ma-close ka na ana pa pug kuma gawa sa ang pagkaingani, magratatat-ratatat. So, makabantay man mo nara ko subay, magratatat-ratatat ko kay everyone, I know everyone. Kay ila man kustanan, mao na nga ingana ko, pero abot diri sa panahon nga na ako sa mga tapok-tapok na sa public nga wadyo ko makaila kaadyo. Mura ko og mahilis nga na. So ingana gahang personality da kana pang di kadyo ko makikistorya sa mga tao lagi og wa jay ingag importanteng tujo. Kay para na og kanang simple rakuan, mura bag mas stress lagi ko. Oo kay bawo pus ang personality nganong ingani ni. Pero ingani jud ko guys, introvert ko. Di ko hilig magig-socialize sa mga tao. Mas malipay kog ana ra ko sang kwarto, mag-drawing, magsuwat-suwat, mag-compose, ingana agahang personality. So, number 2. Nakoy arms bilahan. Kani wa pa jud mo kay bawdan ni. So ana mo pay bawon na ako'y arms bilahan. Number 3. Gibungog ko sa una. Kay bawo ko nagatawa mo, it sounds funny, pero tinuod gibungog ko sa unos gamay pa ko kay sa una guys, garabi kong kapas sa saway kining hangdang ganan gibubuag tubig kay kanalagi magligo-ligo sa gripo kay gamang gripo sa una kay ubos mas among bahay na magbusagak magtubig. Magligo-ligo ha pag sudlag tubig ingana. So mao tong gibungog ko, jag tubig kay hugaw pud so nako anang bakterya ingana something, pero kadyo ra pud kay tambawan ra man gipatambawan mo kung nanay dadto. So gibungog ko sa una kana pitong maglanay-lanay ingana. Di ko mauwawang kunan kay gibungog ko sa una, di sa na, bot-bot, bisang ngutana mo sa mga siblings. Number, kapila na ta. Sunod, high school na ko nakapante. Tinood. Kaya pag elementary, nara ko yung murag short, bitaw nga gamay. Murag short, tara doon na siya. Moray ang isa pa sa sayal, di ko magpante. So, high school, palit ako pante. Kaya nag-working naman ko sa higsoon. So, nakapalit ako pante. Number 5, ganahan kaadyo ko ni Ann Curtis. Ganahan ko na na artista kay di si Ja arte. Unja kanang si Ja rabitong muliyok sa isang bay, unja kuan pud si Ja kanang para mangut ba bisan lugar kajabag, di ba?
makapaminaw ta siyang kantar ka jabag kaadyo pero naning kamot gyapon si Janga makakanta. So grabe courage ba. So ganahan ko ni Ann Curtis. Fun fact number 6. Tigibot ko bubo sa una. Yes, ang experience sa trabaho sa una is waxing specialist. So nakaibot ko bubo. Nakakitagod po kog pila kabilahan nga di pwede kong libo mga gatuson pud kabilahan kay nagtrabaho ko dito before is mga almost 1 year. So ang una giingnan ko kuan ko eyebrow specialist. Unsa kay karugasan kay ugnay mo sud mga customer. Unsa kay wa na may laing mo gunit di mapagas ko. Di nakapangibot ko og babaw or Brazilian wax. So daghan ko nakita ng mga bilahan nga laing porma na naging isi, na naging mudot. Ay nagkusmod. Fun facts number 7. I bought my cell phone, my first ever cell phone, 3rd year high school ko. 15 ang edad. So, during that time, ang mga sikat na cellphone is Nokia 3310, Nokia 3315, 1100, mga Nokia, katong mga batang 90s ra siguro yung nakailada na. Katong mga bagong tubuwa na makaila. So, sa ahang first ever cellphone, nakapalit kog second hand nga 3310 nga Nokia kang mananghilin. Kaya datong tengura galisod si dadag ako diha ko'y kwarta dato kay ga working malagi pokus ang isarpad ka maguwang dya kong tagaan og allowance. Aho amang tigumo nagban mao tong nakapalit kog cellphone. Napalit ra na sa 300 pesos. Yes, kay katong 300 pesos sa tungtengura grabe na tong makuang kwarta para na ho. Laliman pagkag dugay gud buton ang gitigom-tigom ang 300. So next is I earned 1 million sa networking. Yes guys, naka-earn ko og million sa ahang networking business. Pero guys, wa jud ingon og aho jeng na enjoy taanan kaadyo kay ang mga expenses nga na jagaban pud guys maputong gipalihok pud sa among bay sa una kay among bintana sa una guys is kawajan. Anja kanang agamong bay pud sa una is kanang kawajan ra pagbangbang. So kanang among bintana kawajan ra nagi kiris-kiris inga na. So, mo na hanggi pa sliding. Ja, gipakuan sa among bay, gipa finishing. Kay si Terry man dadto ginagtabang-tabang lagi mi si Terry pa dadto pataod sa uban. Ja, mamantog na sakit na stira so na stop na ako'y nag-continue. So, aghang 1 million nga na-earn sa networking, wa ra pud na mahinugi ug haara kay datong mga time di pa po kaadyo kamaom hawid og kwarta gapataka-taka ra kon ja kusuga pud na among libre. Ja ako ram nag-alalan dito sa ang mga kauban ra pud dito sa Manila. So, wala po na kitig haaragahang milyon sa networking. Pero at least naka-experience ko nga, naka-earn ko og million sa networking. So, thank you kaado sa mga uplines. Next is, gusto dyo ko guys mo adto sa Bagyo. Bagyo di po, Bagyo no. Bagyo. Nabuang banana naman yung baba sa letter J. So, gusto dyo ko guys mo adto sa Bagyo. Wa pa man ko kaadtog Bagyo. Mo na isa sa ang kanang bucket list Daris Pilipinas nga surujanan. Kanang Bagyo. Katubitong naiirong dako. Gusto ko mo adto na. So, mao man tanay ang target last year unsa kay ning COVID man so mao to nga wa tay pag-asa kay di man makabiyahe-biyahe og makabiyahe magaling ka kinahanggang dakong kwarta kay napa may mga exam nga na mga swab test mga ingana so gusto jud ko madto sa Baguio mohon mo na ang travel goal dari sa Pilipinas. One struggle that I had in my life that made me who I am is katong nasakit jud ko nga grabe abi jud tay taw mamatay na ta kanang murag wala tay pag-asa nasakit ka wa kay kwarta way trabaho ka na pinguwa jud tanan mao jud toy nakapa-shape ug unsa ko karon kay di jud ko ninyo ma-judge sa ang past kay ug kinsa tong nakaila sang past arang ka sosyal arang ka arte di gani mo gawas ug di makakuag naon kinartehan jud ko sa tanan so mao na nga dadtong mga time nasakit ko wa koy kwarta wa tanan Borg nabagsak tanan patig ang health, patig ang kwarta tanan nga wa. Dadto jud ko naka-realize nga Ginoo ra jay magpabilin sa imong kinabuhi ay. So dadto ko na shape jud unsa ko karon, ug unsa ko karon makaingon jud ko nga lahi na ko karon. Kay wa na ko nagmatter karon og unsay hang itsura, unsay hang status kinabuhi. Aghang gi-matter karon is magpakabuhi ko sa kalibutan sa kuan sa Ginoo. Sigun sa kabubutan sa Ginoo. Hang gitry hang best although di man jud perfect makasa man jud gihapon pero hang gitry hang best usay makasa ako ini katudtod makarealize wala nakasa ako sa Ginoo. Magsakit agang daghan. So hanang gisurrender ang kinabuhi sa Ginoo. So mao toy pinaka nakapa-shape na ug unsa man ko karon katong nabagsak ko sa tanan-tanan nga kuan sa kinabuhi. Health, kwarta, trabaho, relationship, nawad-an ko tanan. So, dadto ko na shape of who I am right now.
So next is, di ko katugog way habaw. Na bisan pa siguro murag impirno ag kwarto, bisan pa siguro arang inita sa nga tanan, di jo magsilbi way habaw. So di ko katugog way habaw. So next fun fact, nakaihi ko sa eskwelahan. Grade 1 ko na to na mga edad, nakaihi ko sa eskwelahan kaya nakatuog man ko. Kay grabe kong kahinuwain kaadyo nga. Sigra ko ikid-ikid dito buno-buno tanan. Nakatug, bitaw ko na ng alas 3 sa hapon, natingan naman ko gialimungawan naman ko tingan kagubot ng classmate, dahil naman nagimap. Naghinukbo na magang mami nga na. Na trapuhin niyo na pag li pa na sang sila gatuto na magang saya nakaihi manday ko. Wow na oy. Pero tong time wa pa ko sang nahuna kay kini laging matuog tang bata tang amrog alimungawan ta diha ra sink in sang utok kato nang uli na miss. Gikas sa eskwelahan padung subay ga baklay ko kala na. Dadto na ko na uwan sa pagkaugma isugsug na ko sa ang classmate para ihi jara para ihi isugsug na ko ingan na. So akatong pagsugsug nila ning abot taman high school kay ang mga classmate bully man gaadyo taman high school dagan ako ilagay pong kong ingnon usay mapangat ko usay magkatawa ra lamang ko kay mao mafutoy ang unforgettable pud nga moment ba sa agamay pa ko. Para mo at good pa pero good pa lima pag makaihisayal. Next fun fact about me, nakahibaw ko mo play o guitar at the age of 14 kay agang classmate guys, si John Itchin Raffles. Hi, Noy. Naa si Jay gitara. Inja. Og mula ka galing si Ja, mo atus kantin nga na, ang kawatin. Kawatin na kay grabe jukong ka. Gusto jukong makahibaw kay wa malagi mi gitara kay mahal ba dyan ng gitara, di gani ka-afford. Gusto gani ko mo apil pagka high school lang pitong dong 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 nga jam so sadya nga na gusto ko mo apil pero di lang man mi ka-afford kay libo-libo mo puto sa uno magpa-register kay mo palit man kasi mo kagaling gamit. So mao to guys, naka-learn ko guitar through stealing of guitar, hang kawatag gitarang nunoy kay mauwa mapugko mo huwam og magsigis sa gamit so inigbutang ni dyan niglakaw ni dyan ato hang kawatan hang kamangan na duko magpislit so wa dyan nagtudlo na ako ra dyan kagustuhan nga makahibaw ko kay og mag-gitar siya kay maglili man ko mutan ako si dyan gipang pislit sa i-search pud na sa libro naman to chords book nga nasa na kay wa pa may Google kay wa may cellphone ang i-search ito kananay sa tawag na kanang libro lagi nga na mga chords amo to adto ko naka-learn og gitara at the age of 14 pagka 50 na nagapil-apil na ko sa banda sa eskwelahan kanta-kanta po ko usahin dyan dadto po ko na enhance ko og maadyo agahe ang skill sa pag-gitar pero ning stop lang kog play guitar guys katong nagsugod na kog panarbaho kay di naman no ana may oras kay trabaho pahuway to nga na managhang routine. Next fun fact is di ko mo inom og kape. Siguro kay bawon na mo kay sige mo kog ingon sang vlog di ko mo inom og kape. Pero halang pag i-mention na ni di ko mo inom og kape kay mangirug ko di ko kabarug. Next fun fact is wa pa ko kasuway na himong bridesmaid or flower girl. Wa na yung pangandoy sa gamay pa ko siguro ay mo kuha na kay grabe man tambol kas bata pa ko. Ang mugmuga man hay nga na. Anja grabe bulingita po ja baho-baho pang anso kay halam laging kahinuwaon bang singot nga na. Wa pa ko kasuway nag bridesmaid. Next fun fact is ni atim kog suicide. Di ninyo siguro makita sang personality nga mo atim kog suicide pero yes ni atim kog suicide last year katong nasakit ko unja feeling na habitaw nga wa koy madeuwan kay lahi man kog personality lagi kay mas maadyo pag ang iloo maghang problema kaysa makaangin ko sang maigsuon makahatag kog lain na problema nila og may kog tabangis ako kay nga mo na kog nakahanan ko naka-attempt ko og suicide datong time pero maadyo na magikablit agang utok sa Holy Spirit nga di pwede kay isugbare kang kag sa impierno. So mao to nga nakabigra pug ko sa gahom sa Ginoo og dadto hinupog ko na nakuan ko dadto na pug ko na twist aghang utok ngayon kog naa pa day pag-asa bisag wa tay kwarta bisag wa tay kwarta wa tay trabaho nari pag-asa og natay Ginoo kay tagaan man tas Ginoo og mga ideas atong utok tagaan tag wisdom nga atong magamit para maka-survive gyapon ta bisag unsa pa kalisod ang sitwasyon. Actually guys, napay daghang fun facts pero sa pagkakaroon mo na yung i-share ninyo. Salamat sa pagtanaw sa atong vlog today. Unta nalingaw mo unta na ilhan ko ninyo bisag sa gamay hang na-share ninyo nga fun facts about me. See you on my next vlog. Bye!